karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. O garon mga higala, niya ang sumpay sa naginapustang sugilanon. Lula's Boy. Patay. Ala. Oh, hala. Hala, wa na. Naanagyod. Mao na gyud na. Oy! Ang sakyanan lagi na ni Mon. Hmm. Oy, ablehin ninyo tere! Ay, masyakid nas lula ron. Gubot magkaniun niya. Kang, induta ra bas mo ni lula ron. Uy, nya, makalit lang kagubarong taon-taon. Alert lang ta ha, mahal. Maningkamot lang ta nga way bayulinting mahitabo. Grabe sa siya. Grabe sa limoy. Ako limsog. Okay. Bro! Oh. Ah, Uy, dawa ta palihog bro. kadako ko na nining bukay. Oy, hala! Kanindot ko na. Relax bro. Wa mo dayon si Ninong. Ha? Uy, abi na ko gakuyog mo, bro. Nagpa-drop na lang siya small. Mau ba? Ngitalaw? Pagkaibaw niya nga ikaw ang apo, nakuyuan siya. Pero iyan ang mga buwak. Anong kuyawan man siya? Wow! Kanindot good ini Mon. Mahalon magkaayon eh. Mura ba siya kag nanghuyab na ko ini kalaki? Joker sa kaka tita Laoy. Siyaw. Malipay de kag tagaan na, Lola? Oo, uy! Malipay mo lang. Lola, kuan kanang pananglit si Maximo muhatag nimo. Na! Akong ihapak siyang dagway. Ha? Daan pa ko. Aroy. Oh! Ano man mo? Uy, gidan. Nganong yun na naman ang inyong mga dagway? Ah? Asa ba? Wara god. Naluoy lang mi ni Maximo ba? Ay mo pagsigigisgot ato niya, oy. O dire, picture na yung ko ninyo nga magkupot aning buwak. Nga mura ko nung hay ko ba o ka ng Miss Universe. Bitaw. Picture din. Man, picture. ko. Imo na lang kam. Okay. Distansya ko gamay ha. Okay. Abi, kadya ta. Yeah. Sige tita la. Oh. Using pag-ayog, nagkupot ka na ng bouquet. Okay. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Yeah. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taro nga mo, noy. Ano, Del? Kanang nindot ko kuha ba? Bubalito ko, tita la. Yap. Binuang naman ang imuha mo. Ang ayan na ni mo Lola oy. Oh, siyempre. Ang ayan yun. What's up, Pula? La, what's up? Sa ba no? Okay. Tawa na. Ay, aman ko no, be. Be, Tawa na, tita la. Uy! Kangayan tinuod na ko, oh! Wala. Sa mo tagaibog si Maximo ani Lola. Ay, lagi sige ko ana tawa na! Di mo masagubon ng akong adlaw! Ayaw lagi. Ay mo sige gisgot lagi. Sana man. Ay, salamat din mo ha. Pero, ako ni ibutang dire sa altar! Oh. Sana, nakakita na mo. Awa. Maguba gid ang adlaw ni Lola kung maghiskot na mo ni Maximo. Wow. Naglibog na hinoon ko. Kung sabi nakapalibog nimo, bro. Kung sindan pa na ako si Ninong sa picture ni Tita La, o dili, ingon man gud siya nga kinahanglan ko nga naay proof nga ako gihatag ang bouquet. Ako pwede man mo siyang sendan. Sige, send lang picture. Pero sultihin lang sad siya sa tinuod, bro, nga wa mahibaw si Lola nga gikan na niya. Gigi, bitaw no? Sige, ako sindan. Hey! Wala na yabag na gyud ni. Wala jud ko makauyon ini. Labay ko man nirong cellphone na ni ba? La? Eh. May problema la? May kay ni duol ka jo. Ikaw ragoy atiman ini kay gisapot na ko ba? Unsa man na la? Tanawa ra god.
Tanawa. Giyon sa mapag-abot ining akong picture dinis among GC sa akong mga kabat sa elementary. Oh, O di ba, kita-kita ra gyud dinhi ang hindi katong dihang pagpicture ni mo nako. O sa mapagkaunsaa nga, naabot man ni adtong kanahan nga maksima. Siya may nag-post ini, oh? O sa man, magbuot-buot to di ning akong cellphone. la. Kuan la, si Mateo la akong patubago ni mo la ha. Oh. Ngano nakadungog mo ko sa kong pangan nga inyong gisgutan? Dere ba, Uy. dere. Dala? Dali, ikaw ko nito bag ini, kanahanan ni. Nganong nahitabo man nga nakapostong kanahang Maximo sa akong picture din sa JC, sa akong mga kabat sa elementary. O sa ba din pagkahitabo? Nga kita-kita raman na ito nagpicture-picture. O sa man yung milagro, ha? Ikaw raman ko na'y makamauin eh. Ha? Ako? Mati, sultihin nalas tinuod si Lula, uy. Um, Tugani na lang. Okay nga no? Nahibaw ka ini, Mateo? Kuan. Lola, kalma lang siya, ha? Kalma. Inayon rin na itong storya, ha? Ayaw lang dayon og react, okay? O saon man ako pagkakalma nga starring man ning akong dagway din, he? Nagpugong rarab ako sa kong kaugalingon. Mawawan magyud yung maksimuha sa among mga kabats ron ba? Awa niya. Oo, lagi. Kasabot bang ko, Lola. Pero ako nga nyo, kalma lang yun, ha? Kay, ang himo na sa BP in town. Ato lang ning sulbaron, okay? Ay, okay, sige. Mukalma ko. Mukalma lang yun ko. Sige, kalma. Lola, kuan. Una sa tanan, atong hangyoon ka na sa Maximo nga, ipadelete na lang ng imong picture sa GC ninyo. O, bitaw la. Maunay unang buhaton la. Ang akong pangutana, giun sa man niya pag-posta ng akong picture. Nganong naaman siya anak? O sa bang kaila sila ni Mon? Actually, Lola, ninong siya ni Mon. O siya? Mao na, ninong siya ni Mon. O ganyang gilimod na ka! Lola. O sa gibuangan mo na ka! Lola, dili ko na, eh. Gibuangan mo na ko! Kamong tanan! Lola. Hashtag ka, Jo! Hashtag ka! Kamong tanan na hiubos ko ninyo! Ma! Kagay! Lola! Mateo, agpasa! Tingalig mo sa tos, Lula! Nakaw! Lola! Kanil lang! Lola! Lola! Nahinuon ni problema, uy! Ha? Lagi, bro. Nangluod si Lola. Nanglak sa iyang kwarto. Di gid mo kawas, bisan sa og hangyo. Na, nagkawa. Uy, may palagig wala lang ako sindi si Ninong. Saan pa man na, nahitabo naman. Nya, sabi ato mahaton ini ron. Tingalig mo sa tita la. Aray lang, bro, be. Tabangi mig pasabot. Basin maminaw pa din mo. Sige na, bro. Palihog lang. Ay, sulay na eh. Unsaon man ito si Lola, mahal? Di ba, may duplicate man ang mga yawi sa tanang kwarto din, eh? Oo. Naara sa ligi ko ng Lola. Inguni at itiri. Askang. Kung di gani mo gawa si Lola, gubuo na lang ginapultahan. Sige, tabangan na to. Wato na una na to, Smon. On the way naman ko na to siya. Basin pa day mo gawa si Lola kung nanas mo. Sir! Ay, niya na si Sir Mon! Pasaka dali! Ay, okay, sir! Maminaw lang unta si Lola ni Mon. Lagi, maayong ta. Salamat ha. Bro! Bro, alin na yun? Ayaw pagkurong da. Nagkurong palong na bitaw ko diya. Dali na. Huwag hindi mo gawa si tita la. Wagi lagi. Ikaw na isang pina. Huwag mo siya mambinaw na mo ni Joe eh. Gukol na gani kay si Joe. Sige na, Mon. Sangpita nas Lola. Maminaw tingali na siya ni mo. Lagi. Kini, suway lang ginako ha. Wa, magkani siya maminaw ninyo. Ako pa ka ha. Suwayi lang lagi. Suwayi lang. Kublaan na mahinong kuhaan niyo eh. Kublaan. Sige na bro. Sige na dayon. Lagi. Sige na ba? Lagi. Ito siya. Tita la?
Noy, asag tingog ni mo, bro eh. Kusga. Titala! Ikaw rin ginakadungog sa imong tingog, bro. Hindi rin akong tingog. Hinay ra, eh. Titala! Ako ni Simon! Kusga lagi, bro. Kung pwede isagit, isagit! Titala! Simon! Ah, kana. Titala! Tadahan, tada ko! Ay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!